everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Congrats, Agent Linda. Napakalaking sindikato ang iyong nadakip. Salamat, sir. At may babalita ako sa'yo na siguradong katutuwa mo. Pero, alam mo, hindi ko magugustuhan yun. Ano po yun, sir? Approve na yung request mo na magpadestino ka sa Visayas. Napakalaking kawalan ang iyong serbisyo dito sa Metro Manila. Mag-ingat ka dun. Malaking pader ang iyong babanggain. Sila ang mag-ingat sa akin, sir. Dahil kahit buhay ko, isusugal ko para sa aking tungkulin. I salute you, Agent Linda. Salamat, sir. Hoy, Arko ninuwa. Si magagtutok niya nga natug di ha. Oy, siya yung siya ay Ambot mo sa pidaglano. Ay, Di magikupulan nga magtanaw niya. ang karon pa ko. Inga na kag ma-in love, no? No? Nga naman, Yana ka ma-in love, mura kag uplok nga yabang. ingon ini dayang batio, no? First time in Philippine history. Suli, ay! Lagi! Taka ba kag in English, oy? La, Oh, hala, niingon, nakamalit ko na siya. Hala, mutingog na ni. Minota, mutingog na dyan. Aksyon po kayo. Mutingog di. Ha? Pako. Wala, tingog di tayo. Ay, Nara ka diha, oy! Huwag ka dito! Oy, hinay lang. Ala, unsa man ka na, nung bagas na hitabo ni mo? gusto. Nainumdum na ko. Mm. Hay ng salbahis. Ana, oy! Mana, syutay ta ng beauty yan! Pagsukman ka tong salbahis ni mo, hinungdan na kuyapan ka, biabot sa ng imong hero. Unya, gipuspusan og kahoy ang salbahis nga, buton ta mo pahimus ni mo, kuyapan sab. Nagtuwa dito sa my squatters area. May nalanggani kay nabatasan na niya nga mo jogging matagadlaon. Ay, kini mananapa ba? Ako, mananap. Asiya! Tanawa. Na, nagtulaway, nagtanaw, nagnganga, nasigtutok ni mo. Awa, Tarong isuyop ba yan? Ay, ni mo. Sa tanim mo. Ay, uwa pa. Sige na eh. Pailas mong ko galingon, ara mag-friends sa mong duha. Ana, friends o na Georgia. Pitag nga no. Ayosong, ta na. Uwa pa. Ako day Si Angel. Ah? Si Angel. Ay, kaliyo tayo, miss! Ay, dahil na ayaw sa nimo eh. Nasirit na noon. Paita eh. Taon sa Arko eh. day ko. Wala. Arko. Oh, ariko ninuwa. Oh, uy, ikaw may nigunit sa kong gamot. Insong ko. Nagawa ni mo eh. Paita. Kinsa katong yaw-yaw niya, no? Angel ko, no? Laki na, babae. Laki siguro. Kaya nam ko iyab sa una nga, Angel ang pangan. Bahay na eh. Kay, lago nakita sa lida sa una. Itong lupad-lupad. Una siguro itong Bibi Angel. O, babae mo to. Laki lagi. Iya siguro ba na? Babae lagi. Laki! Babae! Laki! Babae! Laki! Babae! Inang laki ron, Song. Di ba sikla ka nun? Babae na lang, raway gubot. Mao ni ditabo Warden Agaw. Nabangalan na lang ko sa mga tanod sa maong barangay nga nagtuwad na dapin sa dan ugwa na'y panimuot. Sakit pa maganik kayo ning tagkugo ko. Bangag ka sa ilong, Serapio!
Naunsa ka ba? Liba naman kay ka! Resbak ta! Kisa may nagbuhat ni mo, ana. Mo na problema, Warden. Mo gini problema. Nga naman! Wa ko makakita kinsay mihapak sa kong tangkugo sa 2x2. Nga nung nahitabo man eh. Ako'y mabasol ini agawon. Unsaon taman disgrasya man yun. Wa gilay mabasol! Tungod na kinasi mong sakit sa iro! Pero may bawaan ko lang agawon kung kinsay naghapak 2x2 sa kong tangkugo. Pakyod ko kang animal. O supsupan ko na yung dugo. Ha? Nauaw kay ko sa iyang gibuhat eh. Liman kang nagtuwad pag yun ko. Sa din nawadaan ko panimuot. Porque wawan ako eh. Nagtuwas lang ungo ko nga nagtuwad. Bos kag liyong laki! Imong cellphone. Kanita kang. Tubaga! Tubagon ako. Hello? Kinsa na eh? Oh! Kamo man di eh! Unsa balita? Oh! Maayo! Maayo! Sige. Hapiton tamo niya di ha? Sige. Kinsa to? Mga iro na ko agawon. Unsay balita? Dunay maayong agi. Kamayng grasya. Miduwa ka naman gyud ana. Siguro alang dili ko maapil kung dunay bulilyaso ha. Sigurado na agawon. Oras nga mapagan ko, Jail Officer Serapio, bangag ka gyud unya sa ilong. Wa lagi bulyaso agawon, Warden. Dili mamansahan ang imong papel. Mayo. Tod, adto asisyano. Agawon. Ipaandam niya ang mga fighters. Kay karong si Mana, ipahigayon usap ang away sa mga inmates. Diin pagkasaksihan sa mga very important person nga espesyal kung mga bisita. Kinira, lingaw na sa tayo ni. Lingaw gyud. Kaya ang mga espesyal kong bisita, magdaan naman ang mga pambatong fighters nila nga musangka sa itong mga binilanggong fighter. Di ay, binilanggo versus dili binilanggo ang magsangka sa ring. Ug ang labing nindot si Rapio. Kay dili na dito sa giabangan tang warehouse ipahigayon ang away. Kundili, dinhi na gyud mismo sa city jail. Warden! Dili na kinahanglang mutago ta sa mga inmates. Dili na gyud mismo ipahigayon ang away. Ug niya ng adlawa. Dili kay ang mga espesyal kong bisita lang ang malingaw, kundili lakip na ang mga binilanggo. Agawon. Diha sa dakong hawanan, din anamay mutang ang kurte sa boxing. Sa maong adlaw, dili boxing ang mahitabo. Kundili, ang panagsangka sa itong mga fighters ug sa ilang mga fighters. Din sama sa MMA fights ang mahitabo kun mixed martial arts. Unya ang labing dakong away, ang main event, unsaon naman lang. War by rules niya na. Kundili nga ang mukagawas nga buhi sa korte, maoy mudaog. Dunagi mamatay. Husto ka! Kuy gutudo ni. Husto ka. Ug anhi gihapon ipahigayon si Rapio. Dili ka ta mabulyaso agawon. Init ra bang human rights ayana? Dili sila masayod si Rapio. Kontrolado na to ang tanang panghitabo din eh. Usap-usap, daghang tagkapit. Ato ang mayor sa syudad, ang mga dagkong politiko o ang mga opisyal sa gobyerno. Daghang mutabon sa tuagi. O daghang mo limpyo sa tong hugaw. Warden. Milanding ng eroplano. Og niyan ako sa kumyutang natawan. Ang dapit na sud sa dugang panahon. Napilit kong ikaligtan. Tungod kay ni Adini ang masakit kong kagahapon. Gituman ko na ang akong gisaad sa gipatay kong mga kinikanan.
Karon, tumanon ko na sa una kong gisaan o gipanumpaan sa akong kaugalingon. Maila ang akong panimahos. Sir Omar, ikaw mo'y usa sa labing dakong opisyal karon dinhi sa PDEA. Milambo na pag-ayo ang imong ranggo. Ug dako kag papel o kalabutan sa kong pagbalik karon. Tungod kay ikaw lang ang gisultihan ni aning Daddy Frank nako bahin sa sindikato. Ug nagduda ko nga apil ka sa sindikato. Usa ka sa nahimong hinungdan sa kamatayon sa pinangga ko mga kinikanan. Mami Gloria, Daddy Frank, alang ninyo ang akong pagkabuhaton karon. Alang ninyo ang akong panimahos. Matod pa ni Sir Pancracio nga iya kini maong rest house. Og daghan pa siya property. Dato gaday kayo siya. Pero usa lang siya kawarden sa city jail. Imposible kini. Nakasiguro ko. May illegal siyang duwa. Dugay panahon nga dito ko sa Mindanao na pagkabuhi. Pila ka tuig na lang ang nakalabay. Daghan ko kalampusan nga akong naanggod dito. May kaugalingon akong Pinoyanan. May napalit kong yuta, mga butang. Pero gikan sa iligal nga buhat ang tanan. Nahimutang na unta ko. Pero bisan pa man, haw ang kaayong akong dugana. Mura bang doon ako'y gipangita? Nagpangapkap ko sa butang nga wa pa ko masayot kung unsa. Nalimot na lang hinuon ko kung unsay bilis sa akong kinabuhi. Baliwa na lang na ako ang tanana. Bisan pa ang paghunos sa kinabuhi. Ganit. Sa'yo na lang kayo alang kanako ang tanana. Ug ang akong lawas. Bisag kinsa nalay misud ini. Ang nahitabo na mo kagabi sa warden ni Sir Pancracio. Sama sa gyud sa gibuhat sa pulis nga migaw na ako sa una ug akong napatay. Ang iyang gibuhat kapag pahimuhos sa akong lawas. Ako nang gipangita. O gusto na akong buhaton. Ngano man ko. Nganong di ko man kapungan ang akong kaugalingon. Nganong nahitabo man eh. Ngano man. Hanggaw ka, ha? Buagi ka din hiyo, nyari ka muhatag sa imong obligasyon? Hatag ba ko ninyo ganiyo? Kuwang ka si Midarda. Kadaagi din his mga jeep, di pasahiroan. Hatag 5, nakasabot mga! Ha? Ay, hatag na yun! Hatag na yun, Jaron! Di mo mabunaw! Anera? Dako, man mo kita ng mga drivers jeep. Unya, palaga! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.